The Daughters of St. Paul, in collaboration with the Archdiocese of Palo, present to you Sunday Gospel Reflections. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to St. Mark. Glory to you, O Lord. When Jesus had crossed again in the boat to the other side, a large crowd gathered around him and stayed close to the sea. One of the synagogue officials named Jairus came forward. Seeing him, he fell at his feet and pleaded earnestly with him, saying, "My daughter is at the point of death. Please come, lay your hands on her, that she may get well and live." He went off with him, and a large crowd followed him and pressed upon him. While he was still speaking, people from the synagogue official's house arrived and said, "Your daughter has died. Why trouble the teacher any longer?" Disregarding the message that was reported, Jesus said to the synagogue's officials, "Do not be afraid, just have faith." He did not allow anyone to accompany him inside except Peter, James, and John, the brother of James. When they arrived at the house of the synagogue official, he caught sight of a commotion, people weeping and wailing loudly. So he went in and said to them, "Why this commotion and weeping? The child is not dead but asleep." And they ridiculed him. Then he put them all out. He took along the child's father and mother and those who were with him, and entered the room where the child was. He took the child by the hand and said to her, "Talitha kum," which means, "Little girl, I say to you, arise." The girl, a child of 12, arose immediately and walked around. At that, they were utterly astounded. He gave strict orders that no one should know this, and said that she should be given something to eat. The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. My dear friends, we are on the 13th Sunday of the Ordinary Time. And this Sunday also is Sunday of the work of Saint Peter the Apostle. This is actually for the formation of seminarians and clergy all over the world. And it means that we have to have some kind of financial help, prayer, moral support for these priests, seminarians, and religious all over the world. Our gospel reading for today seems familiar to us. Familiar because we know here again that Jesus is on his way of healing. Here, the healing of the daughter of Jairus, the synagogue official. And take note here that in this healing, many people would try to obstruct, try to block the way of Jesus to continue to do the healing. They will say that, "No, your daughter is dead." But then Jesus continued and went to the synagogue's official's house, and he found there the commotion, and he said, "Why is this commotion? What happened?" And he said, "The child is not dead. He is asleep." And obviously, he just said the word Talitha kum, which means, "Little girl, arise." And truly, they found the girl alive, not dead. What is this to us for this time? What is this to you? You who have heard this gospel again. Well, to us, this is something that we need to look, to understand with the eyes of faith. With the eyes of faith. If we don't have that faith,
then we will not be able to understand, and we will not even be able to believe that Jesus will be able to do it. There were already people who would block the way, and perhaps our attitude also would be somehow to block the way. And I'd like to believe that here Jesus would like to give us again the strong reminder that yes, people might believe that somebody is dead, or somebody is has a reversible, he cannot come back to life, or somebody is there already that he cannot do anything good anymore. But for Jesus, there will always be some kind of changes. But what is important again here is that we need to have the faith. Like this Jairus, the father, who was able to give that strong faith. In our scenario today, we are still on this problematic situation of COVID. Problematic because even if there is already the vaccine, which we have been praying for in the Oratio Imperata, we are still afraid. And we take note that the Oratio Imperata is already a 1-year prayer that we have been saying after the Mass. Now, if we have been given these vaccines, then why is it that many are still afraid to take the vaccine? So we are still here in this kind of problematic situation. Again, we might not be able to solve all the problems, but God will give us always some kind of avenues so that we can always see that there is a greater light, there is a greater possibility out there. And here, in our own little way, we are given by Jesus, have faith. Everything will be okay. It might not be COVID. It might be a relationship. It might be a financial problem. It might be a health problem. I think the bottom line is we need to have faith. Even if it is a work problem, work-related, even if it is studies also, we need to have faith. Faith in what? Faith in God who will help us, but also faith in us who has been given the capacity to be able to overcome the difficulties that the situation gives us. As we continue to reflect on this parable, on this story, the episode of the Gospel, let's hold on to Jesus' word, Talitha cum, little girl, arise. He's telling you, you might not be the little girl, you might not be sick, but you have difficulties. Rise up from the difficulties. I am here with you. As we continue reflecting on these words, may the Spirit of the risen Lord shine on us, enlighten our minds, inflame our hearts with His compassion and love. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. May the Almighty God bless you all, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. God of life, we thank you for walking with us in our suffering with great love and tenderness. With faith and trust, we open our hearts to your healing touch. Grant that we may overcome even the most difficult of circumstances, and that we may also be helpful and compassionate to others who are in need of healing. Amen. Ikaw ang
family. Pasalamat sa Ginoo ala sa magrasa na dawat o sa mayong paglawas sa tibok pamilya, yala ni Michael, Flor Elvinia and family. Pasalamat sa magrasa na dawat o sa mayong paglawas sa tibok pamilya, yala ni Elaine Galera Bayna. Pasalamat alang sa magrasa na dawat o sa mayong paglawas sa tibok pamilya, yala ni Nita Pancho and family. Pasalamat sa inaan sa kanunayang panabang, alang sa magrasa na dawat o sa mayong panglawas, yala ni Mr. and Mrs. Winton Chang and family. Pagampo sa Ginoo, alang sa kayuhan nila ni Maridor, Rubini, Julian, Linda o sa tanang kalag o sa tanang sakit sa COVID-19, yala ni Mr. and Mrs. Winton Chang and family. Pasalamat nga Senior Santo Niño, Birhen sa Fatima, Birhen sa Lourdes, inaan sa kanunayang panabang, o sa tanang santos alang sa mayong panglawas, yala ni Linlin Laksina and family. Misa sa kalag ni Rogelio, yala ni Nita Pancho and family. Sa kalag ni Francisco, yala ni Laila Serna and family. Sa kalag ni Socorro, yala sa Cabristante family. Sa kalag ni Gaudiosa, yala ni Expedito Sidigo. Sa kalag ni Marcusa, yala ni Alfredo Ramirez. Sa kalag ni Suching, yala sa Viles family. Sa kalag ni Nisitas, yala ni Judge Ibanez. Sa kalag ni Ruben, yala ni Mr. and Mrs. Maricelo Catulinan. Sa kalag ni Alfredo, yala ni Marina Simburio and family. Sa kalag ni Glicerio Jr. o Lucina, yala ni Judge Rosario Cariaga. Sa kalag ni Edita, Carmilo, Josepina, Emilio, Ana o Alejandro, yala ni Bobby Cadalin. Sa kalag ni Dan Solino, Fantaleon, Mercy Domingo, DB Ereberta, yalad sa Cookie Flower Shop. Sa kalag ni Jesus III, Maria, Marcos, Jesus Jr., Jesus Sr., Juan, Francisca, Dioscoro, Castor, ug sa kalag sa Purgatorio, yala ni Fanny Corsiga and family. Sa kalag ni Henry, Benedicto, Florencia, Salvadora, Marcelo, Sebastian, Cristita, Valentin, Ilaria ug Paula, yala ni Mrs. Virginia Maninang. Sa kalag ni Benigno Simeon, Francisco, Arnold, Severino, Esther, Martin, Pamela, Socorro o Virginia, yala ni Mr. and Mrs. Winton Chang and family. Sa kalag ni Petronila, Renato, Marcusa, Pedro, Severina, Jesusa, Santiago, Rocky, Jacinto, Teopista, Brenda, usta ng kalag sa Purgatorio, yala ni Jackie, and Linlin Astilio. Sa kalag ni Magno, Mariano, Julian, Socorro, Bibing, Bros, Angelina, Nicolas, Abi, usta ng kalag sa Purgatorio, yala ni Erwin, Tara, Aluta, and family. Sa kalag ni Socorro, Dimension, Teodolfo, Francisca, Julio, Josepina, Maria Purgatorio, Nisitas, Julio, Beverly, Presentacion, Baltasar, Marilo, Magdalena, Cipriano, Federico, Juanito, Jel, Eulogio, Crisanto, ug Nimisio, yala sa Cookie Flower Shop.
Kitang tanan muingon, sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga kaigsunan ko ni Kristo, sa atong santos nga misa, nasulod na kita karon sa ikanapulog tulo nga Domingo, sulod sa ordinaryo nga panahon. O karong Dominggoha, gipahinumduman kita, nga kita mga katawhan sa Dios nga pinalangga kaayo niya. O ang atong Ginoo, kanunay naglantaw sa atong kaayuhan. O garon maandam kita sa pagsaulog diri nga atong santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Busa kitang tanan mingon, nagakumpisal ako sa Dios nga magahom sa tanan, ug kaninyo maigsuon nga nakalapas ako dakog yamot sa hunahuna sa punong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nga muyo ko kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo maigsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga magahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit, o kadait sa iyang mataw dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langitong hari, Dios amahan magahom sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak samahan, Ginoong Dios, kordero sa Dios, ikaw nagawaktang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo samahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa imaya sa Dios amahan. Amen. Amen. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak, aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangit-ngit, ug bantayi kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buyog gari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang Dios wala magmugna sa kamatayon, ug kung ang buhi nga mga binuhat mamatay, dili siya malipay niini. Gibuhat niya ang tanan aron magpadayon kini, ug ang tanang butang nga iyang gibuhat, hingpit ug maayo. Walay makamatay nga hilo diha kanila. Ang kamatayon dili maoy magmando sa kalibutan, kaya ang hustisya sa Dios dili man mamatay. Sa pagbuhat sa Dios kanato, dili niya tuyo nga kita mamatay. Gibuhat kita niya sama sa iyang kaugalingon. Ang kasina sa yawa mao ang nagdala sa kamatayon nganhi sa kalibutan, ug sila nga iya sa yawa mao ang mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Daygon ko ikaw o Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Palihog atong usbon. Daygon ko ikaw o Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Ibayaw ko ikaw o Ginoo, kay imo akong gikakos pag-ayo. Ug wala ka motugot nga ang akong mga kaaway malipay bahin kanako. O Ginoo, gikuha mo ako gikan sa kinaladman sa kalibutan. Gilingkawas mo ako gikan kanila nga nagadulong sa kahiladman. Daygon ko ikaw o Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Dayga ang Ginoo kamong matinumanon kaniya.
ug pasalamati ang iyang santos nga ngalan, kay ang iyang kasuko mulungtad sa kamadiyot lamang, apan ang iyang maayong kabubuton sa tibuok nga kalibutan. Sa gabii mosulod ang paghilak, apan sa kaadlawon ang pagsadya. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Pamati, o Ginoo, o kaluyi ako. Ginoo, pagkamahimong akong magtatabang. Gibalhin mo ang akong pagbangutan ngadto sa pagsayaw. O Ginoo, akong Dios, hangtod sa kahangturan pasalamatan ko ikaw. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Pagbasa gikan sa ikadong sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Kamu nga dato kaayo sa pagtuo, sa panulti, sa kahibalo, sa tinguha sa pagtabang, ug sa inyong paghigugma kanamo. Busa, buot kami nga manggihatagon usab kamo niining pag-alagad sa gugma. Kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoo. Nga bisan siya dato, nagpakakabos siya tungod kaninyo aron madato kamo pinaagi sa iyang kakabos. Dili ko tuyo nga kuhaon ang lulan sa uban aron ipapasan kaninyo. Apan sanglit hamugaway man kamo niining panahuna, makatarunganon gayod nga tabangan ninyo katong nagkinahanglan. Unya kun kamo na usab ang magkinahanglan ug sila ang hamugaway, mutabang usab sila kaninyo. Niining paagiha nagtinabangay kamo. Sumala sa giingon sa kasulatan, ang daghang tinigom wala masubrahi, ug ang jutay tinigom wala makulangi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog. Alleluia! Gibuntog sa manluluwas nga si Jesucristo ang gahom sa kamutayon, pinaagi sa maayong balita. Gipadayag niya kanato ang kinabuhing walay katapusan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo kinutlo sa ebanghelyo ni San Marcos. Himayaw ni kao, o Ginoo. Unya mibalik si Jesus sa pagtabok sa lanaw, ug dito may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya. Ug miabot ang usa ka pangulo sa sinagoga niadtong dapita nga giganlag Jairo. Sa pagkakita niya kang Jesus, miyapa siya sa iyang tiilan ug nagpakiluoy pag-ayo nga nag-ingon, ang akong gamayng anak nga babayi nasakit ug naglisod na, adtua intahon siya ug hikapa aron mamaayo. Ug mikuyog si Jesus kaniya. Daghan kaayong mataw miuban kaniya ug tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Samtang nagsulti si Jesus diini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug mingon kaniya, patay na ang imong anak, busa nganong imo pa man samukon ang magtutudlo. Wala tagda ni Jesus ang ilang gisulti kaniya, gingnan hinuon niya si Jairo, ayaw kahadlok, sigila, salig lang. Unya, wala sa ilaing gitugutan, sa pagkuyog kaniya gawas lang kang Pedro, ug sa magsuon nga si Santiago ug si Juan. Pagabot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliyang ug nabati niya ang kusog nga hinilakay ug pagminatay. Midayon siya sa balay ug mingon kanila, ngano bang nagkaguliyang ug naghilak man kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya.
Unya gipagula ni Jesus ang mga tawo tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya ug gidala niya ang amahan ug inahan sa kwarto sa bata ug ang tulon niya ka tinun-an ngadto sa kwarto nga gigdaan sa bata ug iyang gikuptan ang kamot sa bata ug gingnan, "Talita kumi," nga sa ato pa, "Inday, bangon." Diya ang bata nagpanuigon og napulog duha ka tuig, mibangon ug milakaw ug hilabihan gayud nila kay bulong sa nahitabo. Apan gipinahan sila ni Jesus sa dili pagsugilon kang bisan kinsa mahitungod niini ug siya miingon, "Pakan-a ninyo ang bata." Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog ang lingkod ang Panginoon. Mayong gabi kanatong tanan. Can we greet each other good evening? Ina inyong tapad, good evening. Sa wala pa ko na-assign sa atong parokya, I was a chaplain in our hospital, sa Holy Child Hospital. As a chaplain, every day I was confronted with the realities in the hospital. Daghan nga makita ka nga makasubo ug makaguol nga mga kasinatian. Na ay naghilak, na ay nawalan og paglaom, and even the experience of death. Kada adlaw kini nga masinati sa mga tawo nga nagtrabaho sa hospital. I just realized that the reality of life, sickness and sufferings and death are always part of human existence. This is inevitable reality. Ang realidad nga dili nato kalikayan, ang realidad nga angay natong pangandaman, ang realidad nga angay natong dawaton. Tungod kay moabot gayod ang time nga magsakita. Moabot gayod ang panahon nga magsakit na ang atong tuhod, mablurred na ang atong nilantawan, ang atong mga reflexes sa teenager pa o bata pa ta, dili na mao kung mag-edad kag 60, 70 o ma-senior citizen na ka. Ang kasakitan, lahi-lahi o nagkalain-lain o nawong na ay gitawag og physical suffering, emotional suffering, psychological suffering, and spiritual suffering. But I think the most painful experience in life is not just about that you suffer. Tungod kay realidad ba ni nga moabot gayod nga kita magkasakit. But the most painful suffering is knowing and experiencing people whom you think loves you will ultimately abandon you. Nagtuo ka nga naay pamilya, na kay kaila, nga mutabang kanimo, pero sa katapusan, sa mga yugto nimo sa kinabuhi, wala di ay. And this is what I've experienced in the realities sa hospital. Mga ginikanan nga usahay sa katapusan sa ilang kinabuhi, ang nag-atang dili mga anak, ang nag-atang wala gani dugo sa maong tao nga namatay. Diha sa heart to heart nako nga pagig-istorya sa mga ginikanan, labi na sa mga ginikanan. What they want is to have the presence of their children
at their last breath, at their last moment sa ilang kinabuhi. Muna nga subo kayo nga realidad, ang mga anak wala diha diduyog sa kasakitan sa ilang mga ginikanan. Mangutana ko, pila man imong anak? Na ako'y anak, Father, 5 kabuok, nasa States, nasa Cebu, nasa negosyo, busy. Mother of Teresa of Calcutta said, I have come to realize more and more that the greatest disease and the greatest suffering is to be unwanted, to be unloved, and to be uncared for, to be shunned by everybody, to be just nobody. In other words, the greatest suffering in the world is the suffering of being abandoned. Walay mo tagad, walay mo atiman, walay magpakabana. My dear brothers and sisters, in our gospel today, we have heard the stories of the two people. In the long version, dili lang si Jairo kundi na ay kaning usa ka babaye in the long version of the Gospel of Mark. Ang una nga tawo mao ang babaye nga nag-antos diha sa dili normal nga pagdugo sulod sa 12 ka tuig. Ug ang ikaduha nga story diha sa gospel mao ang pagbuhi sa anak sa batang babaye sa usa ka dato nga opisyal nga si Jairo o Jairo. Ang maong babaye sa maong kultura during the time of Jesus, gilantaw isip hugaw, makasasala. Kay ang panglantaw nila sa unang panahon, the time of Jesus, kung naa kay sakit, bunga na sa imo ng pagpakasala. If you have incurable disease, punishment na or bunga na sa imong pagpakasala. Muna ang mga tao, dili ganahan mo associate, mo duol kung naa kay disease o sakit nga medyo ngilngig. Si Jairo, usa ka opisyal, dato, gamhanan, o gani critical sa pagpanudlo ni Kristo at some point of his life. He abandoned and does not believe in Jesus Christ. Managlahi sila og social status sa katilingban. Pobre ang babae, dato si Jairo. Pero taliwala ana gihulagway karon sa atong ebanghelyo nga ang unod sa kasing-kasing sa atong Ginoong Hesukristo nga siya andam gayud mutabang labi na kanato nga mga masakiton, nanginahanglan, nasakitan, naginusara ug makasasala. And here is the reality of life in our Christian life. God never abandons us in our suffering. Wala mibiya ang tao diha sa atong mga kasakit. Gani in the Gospel of Mark chapter 2 verse 17, Jesus said, "It is not those who are healthy who need a physician, but those who are sick. I did not come to call the righteous, but sinners." In other words, when we suffer, He also suffers. He is not far from us. Dili siya layo kanato. He is always with us in our suffering. When we are disintegrated in our lives, He wants us to be restored. When we are broken, He wants us to be healed. However,
what is very sad in this, the other reality, daghan ka nato nga nahimong biktima sa kasakit in our own experience, nahimong usab nga hinungdan sa kasakit sa uban. Sometimes it is a cycle. Naipanultihon nga nag-ingon, the victim becomes the victimizer. Unsa may buot ipasabot anak, pananglitan sulod sa pamilya. Kung gitratar ka sa imong ginikanan nga dili maayo sa una, sa pagkaminyo di mo, nahimo kang ginikanan, the same way ang imong buhaton ngadto sa imong anak. And it becomes a cycle. And in the field of politics, sa politika, maubitaw nga magpadayag sa mga plataporma ang mga politiko, nga mingon sila nga dili akong usbon, there will be changes. Ngunang mulansar ko, magpapili ko, kay usbon ako ang dagway, ang dlagan sa mga pangagamhanan sa maong lugar. Pero in the end, kung unsay nahimo sa una nga karaan nga politiko, maura po di ay ang iyang gihimo. It's a cycle. Walay katapusan nga cycle sa gitawag og sinfulness. In our sinfulness, there is always suffering. Mga, my dear brothers and sisters, the challenge of our gospel today is that we become wounded healers. Yes, kitang tanan na atay tagsa-tagsa ka mga kasakit, na atay giagian nga mga dili maayo nga mga butang sa atong kinabuhi. Let our pains and hurtful experiences motivate us to sympathize and help others who are sick, who are confused, and who are sinners. The more nga nakaagi ka sa kasinatian nga dili maayo, the more unta ka nga makakita sa panginahanglan sa uban. Makasabot ka sa panginahanglan sa imong isig katawo. The message of the gospel is that we become community of healers. Just like in the gospel, Jesus is an instrument of healing. Even though ang mga tao ni palayo, ni ining duha ka mga tao sa atong ebanghelyo karon, pero ang atong Ginoong Hesukristo iyang gipakita nga siya muduol ug siya kanunay naa ang presensya sa mga tao nga nanginahanglan. May we become a community of empathizers. A community that looks the needs of others, not a community that destroys, not a community that is indifferent of the needs of others. Muna'y kinahanglan nato karong panahon na, especially naa kita sa pandemic. There is so much suffering in our community individually. Pero ang pinakasubo nga mahitabo, gamiton ang pandemya sa mga personal nga motibasyon sa mga tao nga naglingkod sa mga pangagamhanan. May we become an instrument of God's love and healing.
Naunta kita'y kasing-kasing nga mo emphasize, mulantaw sa kayuhan sa uban. This is what we need in our community today. Amen. Please rise. Kitang tanan muingon, nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan nga magahong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sarang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usa kiniya samahan. Pinagi kaniya nangayimo ang tanan. Tungod kanatong matawag alang sa atong kaluwasan. Ni kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Mariyang Mapulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong nga adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siyang mahimayaon aron paghukom sa mga buhig sa maminatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong manghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa manog sa anak, dungan sa mahanog sa anak gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa maminatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Amen. Ang Dios wala gayud magbuot nga kita mamatay. Iya kitang gihimo alang sa kinabuhi, apan kita ang mipili sa kamatayon. Si Kristo atong manuluwas, nag-uli kanato sa kinabuhi nga moadto kita sa atong amahan diya sa pag-ampo, pinaagi ni Kristo. Busa mingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang atong Santo Papa ug mga kaobispuhan, magpadayong magsangyaw sa maayong balita, sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga katawhan sa kanasuran, nga nanag-anto sa kawadon, makabig ngadto kang Hesus, nga nagpakakabos tungod ug alang kanato, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, makabato na og himpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa pagkalahutay ug mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanang kalihukan, ilabi sa mga parokya ug sa atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Na ang atong pinalanggang nangamatay, nabanhawon ngadto sa walay katapusang kalipay, didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Labing magahong nga Dios, ang among kinabuhi anaa sa imong kamot. Masaligon sa imong mahigugmaong pag-amuma. Gidala namo ang among mapangamuyo sa ngana sa imong atubangan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog bang lingkod alang sa paghalad.
Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga Amahan, bagahon sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Diyos namo, pinaagi sa imong mga sakramento, yatagan mo kami sa gahom sa imong grasya. Dangamuyo kami nga kining misa, magtabang unta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios katunay magahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo imong hidigugmang anak. Siya maong pulong pinaagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo ug nahimong tawo gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo, midupa siya sa krus aron pagbuntog sa kamatayon ug pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot ug gipanag-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos nagaawit kami sa imong himaya. Duyog sa usa ka tingog sa pag-ingon. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa itaasa. Panglihog-luhod. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos diring magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag diini ngadto sa iyang matinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panyapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kini mo pag-usab, mihatag diini ngadto sa iya matinun-an mingon, dawata kini og Panginoong kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo.
aron ama sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Niolito among Obispo o sa tanan nga mga kaparian. Hinumdumi ang ibong mga anak nga si Trihidia, Conrado, Beatriz, nga ibong gitawag ganda kanimo gikan niining kinabuhi sa pagbunyag namatay sila uban ni Kristo, mabanaw unta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang mga maigsuon nga nangamatay, ilabi na kadtong among gihinumduman karon. Malaumon nga mabanaw sila ug ang tadang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan. Himo kaming ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila, amoy kaw nga daygon, o amoy kaw nga himayaon, pinaagi na Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, dihatag ngana kanimo magahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gabito ng pag-ampo nga gitudlo kanato sa atong Ginoong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoong imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tarang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos.
Ginoong Jesucristo, nagingkas sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaosab kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Kini maong atong Ginoong Jesucristo, ang kordero sa Dios nga nagawaktang sa mga sala sa tibuok kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang langitnong bangkete. Ginoo, di ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. And you know when I sit and when I stand.
magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia o pagkalawat, magpaambit ng kanamo sa imong kinabuhi o magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mang duhod. Orasyo Imperata para proteksyon kontra COVID-19. Maluluyon ba po, nguron nga amahan, aniya kami nang aliyupo sa imong panabang, nga maproteksyonan kami batok sa sakit nga COVID-19, nga nakapabalaka o misakmit sa daghang kinabuhi. Kami naghangyo kanimo uban sa dako mong gugma, nga ibayaw mo ang imong balaang mga kamot, pagwagtang sa sakit o kamatay. Liguna ang among pagtuo o paglaom. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina, nga makaplagan na ang tambal aron mahunong ang pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo sa bakuna nga nabugna, pinaagi sa paggiya sa balaan mong mga kamot. Bendisyon ang mga bakuna nga gamiton aron matapos sa kining pandemya sa among nasod. Nagampo usab kami sa mga nag-alagad sa masakiton, inubanan sa ilang kahanas ug kaluoy, ug usab mahatagan sila sa kahimsog sa panglawas ug gunahuna, kalig-on sa ilang panaad ug labaw sa tanan, ipahilayo sila sa maong sakit. Nagampo kami alam sa mga gisakit nga unta mahibalik na ang ilang kahimsog ug maproteksyonan ang mga nagalagad sa masakiton ug ang pahulay nga dayon alang sa tanang mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya niining panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang ni adtong nanginahanglan. Nga unta pinaagi niining pandemya ang pagpakabana o paghigugma ngadto sa tagsa-tagsa, mauunta ang mugiya padulong sa kausaban o pagkabalaan. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong bugtong anak, nga buni ug hari uban kanimo, diha sa panagiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nangaliya kami sa imong proteksyon o balaang inahan sa Dios, ayaw ihikaw kanamo ang among nga pag-ampo o panginahanglan, ipahilayo kami kanunay sa mga katalagman o mahimayaon o balaang Berhen Maria. Amen. Maria dalangpanan sa masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, among patron. Kamo mga santos o mga santas sa langit, iampo ninyo kami. Palihog mang lingkod ang tanan. Ang mga sono nga in charge karong sunod Domingo, July 4, 2021. Anticipated Mass, Zone 21 and League of Catechists. 6 a.m. Mass, Zone 22, CFC and PYC. 8 a.m. Mass, Zone 1 and Lectures Group. 5 p.m. Mass, Zone 2 and CAFD. 7 p.m. Mass, Zone 3 and Our Lady of Lourdes Organization. Lecture Group A. Church donations for the period of June 20 to 26, 2021. Mr. and Mrs. Nellard Escala, 2,000 pesos. Anonymous, 1,000 pesos. Palacios Family, 800 pesos. Anonymous, 500 pesos. Mr. and Mrs. Marshall Valderas, 300 pesos. Mga pahibalo, sa sunod Domingo, Hulyo 4, 2021, unang Domingo sa Hulyo, mauna ang sugod sa kapagansilar sa mga matag alas 3 misa sa hapon ug hangtod na kini sa mga sumusunod nga bulan. Hinaot giyahan kita niini. Ang kinabuhi ko halad ko, programa sa simbahan, nagpadayon gihapon kini. Ang buot mo halad alang sa ilang mga selebrasyon o kaha mga anibersaryo, palihog lang paghulog sa inyong mga envelope ani adapit sa atong altar. Daghang salamat ang nagpahibalo parish liturgists. Palihog manindog.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad natong santos nga misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Let us give our clap offering to our Lord Jesus Christ. Mayong gabi kanatong tanan. Lord Jesus, my family needs your help today. We need your peace and tranquility, an end to discord. Give us strength and compassion to understand each other. Give us the trust and patience we need to live together peacefully. Grant that through the intercession of your mother, Mary, and Saint Joseph,
our family too may become a holy family, a family that works together as one, a family that embraces peace and love, a family whose members are dedicated to each other and to you. Almighty Father, we consecrate ourselves and our home to the Sacred Heart of Jesus, who loves us with a tender and everlasting love. Strengthen us with your grace that we might return his love in the way we treat, respect, and love each other. We welcome Jesus as a living member of our family and ask him to be the heart of our family. We accept Mary as our Heavenly Mother and seek her protection and help in our daily lives. Heavenly Father, grant that our love may go beyond our home into the world so that we may do our part to build up your kingdom, to feed the hungry, to help the poor, and lead all souls to the Sacred Heart of Jesus. Amen.